Halo, may bungkag! Halo, may bungkag! Halo, may bungkag! Yate, kadugay ba magawa sa ni tabaghak, oy! This is Yeyets! Ngayong araw na to, samahan niya ako mag-garden tour. Kaog mo tour. Tanawa guys, galingilingin ako na guys. Diyan kay wala may tao guys. Bundak na yun. Ayun ako nahuna ako. Murag di man gito maumo nung sulod kong balik. Nagpatudlo ko sa anak guys. Katuon saan ko ng pag-cute-cute good. Ayun lingi sa to rin. Libre man. Burak na yun. Wow! Karong adlaw guys, itor ta mo sa akong garden. Garden ko no hay ba. Kani siya dugay, kay nanubo guys. Kay ang una bitaw na akong pasidling ani, kay nangamatay ba din. Pasidling na po ikaduha. Mo ni amot og makaharvest pa ba ko ani kay late na kay sa ngatanan. Adto sa tubangan ang atong unahon nga ako kuan mo kay nagtanom kog mga bulak ba, mga utot-utot. Butan ako sa tubangan para lami punta na itong atubangan ba na bulak. Dra ay. Utot-utot. Oh, nindot yung mga utot-utot guys. Namulak na mga utot-utot. Alam nyo ba ang utot-utot ay hangos sa salitang utot pero bubo ba na nagbasa? Sabi niya utot-utot ka yun. Napay nasangit nga. Anong nasangit man ka dira nga bakukang man ka dili man ka base unsa naman ka dira. Alam nyo ba ang scientific name nito ay Otonesis otonasus? Kuya mukhaon na din bulak ng mga tabaghak. Guma natin tanglad, buhi na akong tanglad. Natay carrots, kunong carrots guys. Sili bali, magtulo man ikaklase ng sili guys. Kay sili, no, tanawa kong batong kay gamay pa kayo, ba't maka-harvest pa ba ko adi. Sa amin nga dugang pinanubo ni. Ako'y kamatis, murag quad cherry, munggulo ni. Kamatis, mayroong kamatis guys. Muna ako mga kamatis. Ang arubate, ang dugaya na nubo. Ay nako. Natay cucumber. Ano ang cucumber guys? Cucumber. Yan kani akong paliya, kinakamatay ba itong paliya? May gani kay gitagaan tag paliya, pero apa mo pagi pagturok? Pero paliyo. Dayon siyempre. Ato ang tangkong, labo na yung tangkong guys. Natay kamunggay. Nari tayo lettuce dayon. Ako yung mga pichay guys, gamay pa kayong pichay ambot eh. Malibog ko. Wala akong lettuce. Natay dahunan. Ambot, naunsa na niya akong lettuce guys. Ambot, makaon pa pagkade no. Paturo ko na kung siya ni kamunggay. Dayon, na ako yung sweet potato. Dayon akong okra. Ang okra guys, gamay pa kayo. Ambot eh, nalibog na ko ani. Oh. Yun siyempre akong talong. Ako din gi-installan today ani guys. Kanang automatic tubig machine ba. Di na kapoy sig bubo eh. Kapoy kasi bubo. Moro to guys, akong garden tour. So moro to ay ang pugamping out.